sa kanay. Kasula ni atong ituon oy. Iingnan nito diga sa una. Nga iprosige gyud og kuha na atong igsoon nga malaki gyud siya. Malas na siya. Di siya kadawat og mana. Naara ba nas kasulatan? Way bayot, way tumboy sa to kaliwat. Ikaw mismo kay bawo ka na. Ngay, wala problema ni mo. Sa iyo lagi na. Mubayad ta. Ug 50 mil, mag-hire tag, kanang black belt yun. Ato na ipakulata sa Ikson. Dito nila, pakulata ito. Babae ka mo kon. Muli na, malaki na. Be, unsa may asura nimo nga malaki gyud siya? Muhobit ka, bayad ta 50 mil. Ato ka ipakulata. Luoy ka na ito Ikson. Kung wasi makuha nga malas na ito, ato sa Ikson biya. Ato na ipakulata. Ha, skit o, di ka. Laki rin kita. Pulata. Anak kong tuyo nga mahimong lalaki. Dili kay pagkulata, mamatay pala na. Atong triningon nga mahimong laki. Dili na to ipakulata o ato ipakulata mo di na to ipapatay noy. Nga gusto na to ang atong tuyo nga ato na siyang himong laki nga ipakulata to na og black filter. Nya, og mahinaykan, mabundog na pagayo nun. Busa mo tagada ko gasto. Di man. Ato may ipakita niya ba ang malaki doon siya. Pila? Pila man gyud bayad ana. Si Kuya Minan. Malaki nga. Ako'y bahala na. Ikato nga si ang amigo nga sa Kitli. Sus, kakahan na nagpatong pa to. Ikso mas baka. Kuya pa rin eh. Kamali ka ng si Kuya Minan. Pili may kagbuha nga ng 150 mil. Kaya ba 50 mil nga ato yata ka. Aron malaki ang atong igsuon. Basta ha? Basta masiguro jud ka mahimong lalaki. Oh. Be, tara, tara, tara. Uy, Pangyo. Oh, kagang may ani ko. Balik diri ha. Kalukod mo ni. Dugno. Coba di oy. Ay panabig. Gusto mo usab? Ay panabig dito ha. Gusto tabag usab? Depende kwarta umahalin akong okra. Sura na atong oy. Balik ka mo. Di ta balik ni kwartuha oy kam. Daghan ang kurting. Oy, wari man taw agi diri. Girong nahak mo bigdak ko. Naingor sili. Bye-bye, love you. Balik ka. Che. Tapos magtako to ko. Sino na kayo? Cha. Ayaw, ma. Ay, kasamtin mo. Ako mo. 103 sila mo kitumba ni. Kiti. Ito 14 ni gapon. No. Yawa mas daning jud. Hindi kita magmahay mo. Bayad sa 50 mil ni. Naku ito yun. Tama na. Naami igsoon ba. Bayad. Gusto na mo amo ni mong laki. Ipatay na mo ni mo. Malaki siya. Ha? Amoy kwarta dala. Na, yun. 50 mil. Sige gusto mo, check cash. Kanara. Unsa pila edad na yung igsoon? Ay, bata pa ganun. Si Utso pala. Jutsu? Oh, sa... Naipondo. Balik ito eh. Balik Utso. O ba? Oh, Tarong nga. ano eh. Tarong istorya. 50 mil. Amo gusto. Tingin na. Nga malaki siya. Pula taha. Pero ay, Abot niyo yung pasabot. Bayot. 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 Gusto mo yung laki. Bayot. Basta malaki na rin mo. I-times to ba na ako ng 50 mil? Ya, tira. Oh. So, ano ang na inyo? Tinudanay. Tinudanay ni mo boss. Asam na inyo ha? Ito sunahan. Nasa village. Ani ni siya. Oh. Mao na akong trabaho. Oh. Pero pasaylo ako ninyo kung maalanganin ko. Tingali unyag, mahinay ka na ako. Di pa to. Ingnan di ka iklaruha kay basig bahinay ka tikso. Wala ka. Alam nga malaki. Ay, ulo sa inyo. Imo sa pala mo mamatay na mag Away, play mo na. Ipasagay mo. Suman. I-times na ako. Ayaw, Mga sa di helmet, giri.
Sige, atuon na. Mayroon yung tarong, kung anong latong, di na tinuod ninyo ha. Saan? Kwarta, money down. Aw. Hoy, sige. Wala. Money down. Di, money down, money down. Gikas lang. Okay, asa mo na. Gikas lang. Atos na. Pabanon to ni. Kuy ka. Bata-bata. Asa lagi na. Tos na, halita na. Amoy service. Kanan. Bihar. Tara. Tato. Ay, Koy. Boys, kuya pa yun. Uy, nalagin lang. Ay, Manoy. Mane. Ano naman yun naman? Ano yung naman? Ay! Ayaw! Uy! Balakpoy. Ano ko? Uy! Hala! Ba't bayot bang ka? Ha? Ay magbuot ka! Ay yun! Ano ka? Uy! Ano naman ni Manoy? Uy! Hindi, ikaw bahala na. Parang malaki na. Kinala malaki ka. Gusto na ko Hindi ka malaki. Patyo di ka kulata. Ay yung lagi ka! Uy! Patyo di ka. Ito ban. Kaya boss. Ako na bahala ni. Oh, okay. Abot ako me! Ikaw bahala na. Ha? Ay ito eh! Magulat ka man ka! Uy! Kung saan isabot yung magbuwak Ay, asa. Paminaw. Ibayran ko sa imong mga igsoon. Mahimo kang laki. Salbahis ka na sila! Uy! Susubay, trabaho na ko ni. Obligasyon ako ang mahimo kang laki. Sabota? Ang lahat tayo magtapong ng gusto kong kilid! Uy! Laki! Magbuot! Dahil Kaya laki ko. ka! Katapoy! Biyan ni Uy! Ang tingog, iba laki. Laki ko! Ha? Ano lagi taon? Uy! Ha? Ito ba? Ha? O ka na. Ano lagi? Maluoy tao ka! Trabaho na ko ni. Maluoy! Style street. Abang. Please. Dili ang ulo ba? Ligyo. Matanggong ko! Uy! Ano? Sibo dali. Ano naman siya? Iniabot mo lang. Pumutong ng buhok mo ron. Ako sa mo. Nagbugal-bugal ka. Ay. Diya ka lang. Ano yung balikan? Bodyguard ako ni. Lami lagi na. Oh? Uy. Ibayran ko 50 mil, mahimo kang laki. Busa sunda ko, kasabota, ha? Ito ning man mo. Uy! Nagdaog na sila na ako. Magbuot na lang bayo. Be. Ano sunda ko. Di ka mo sunod. Usap lang kabuti mo. Ano na, ito mo na. Tuli na ka na. Hindi ko lagi taon. Uy! Sunda ko. Da. Kunin mo kamay, di ka ng kwan. Pagkakahit ko di mo gulong. Taman, patyo di ka skulata? Ikaw mong patay mga kayo. Parang mo. Taman, Ikaw magdaog ng tao. Uy! wa ako magdog-dog, ako di trabaho. Bisa kung saan pa ninyo bayot yapan jud ko. Ay kayo na magpakaroon nung kus magbuwang pila may hatag man ninyo. Ibayran ko 50 mil. 50. Ang ano di? Samba ako'y bayad nimo. Muo na ko 55. Deal ka. No na kwarta. Sabi kay kwarta. Uy, suon ni. Mas dako ko kwarta na kay ako'y gibinan sa tatanan. Ikaw, panahang ka? Ako'y suna. Pila to? 75. Spintar na ilang ha. 75,000? Apil ka ha. Pre, bayaran ta na ka. Ay, Munaw na ah. 75. Ikay bantay to speak. Ay, ito bulyaso to. Yung saan mo? Ako'y suna ka. Ha? Ano na, biya, 50 mil, biya kong ibayad. Tanawa to siya. Ato lang ka dito dong. Tanawa dito siya. Bato yung ambuna. Bahala na ito. Ay, Suna ako. Tumarta biya niya ako. 75. Sige. Suna ako. Okay. Step 1. Ayaw, di ba? 25,000. Sige. Ano? Kayo mo, no? Oh, sa'yo na. Anak roti eh. Oh, no. Next. Mana gitu ya? Wow. Ayo. Kita si abo. Uy, sige ako gani anak. Okay. Step forward. Sunda ko ako yun na. Go. Ako yun.
Anak rada. Anak rada. Wow. Uli mo minaon ding ano ding. Ayaw, di ma. Ano yan? Play. Ay, gida. Ano day? Ayun, nahinga naman time pa ito. Ihumok, giday. Uy, nahinga naman ka nakatulog bara. Uy. Oo, mo gusto ako mo. Humok ka, gida. Okay? Go. Okay, sa tawag ito. Ano day? Ala, tuyok. Wow. Ano day? Dili day. Ala. Uy, alin. Hindi. Ikaw, gusto. Ang biglaw niya, kabitaban mo ka po. Asal ka mo. Sauce. Sarap ka rin mo. Ito na. Ako na nga, anak. Wah, ito ang... Hindi, umurang pa na ito. Ito, pinatay sa pa. Jidle! Nani? Hoy! Na, doon, laki na. Hinahanap ko! Ano? Wala mo sa screen namin, no? Laki na, no? Ako di mo ninyo. Muna ako ninyo. Bilangan nga. Ayaw mo. Practice mo rin, ha? Kaya mag-gomig snack, ha? Oh, Ha? paisa ko sa mo. Snack ko yun. Salamat, salamat, Kevin. Balik mo na! Flat time na! Ako pa, Jetli! Lumi kayo na. Pindot ka siya. Nagagila ako barili. Da? Ano ba? Mga parating. Huwag mo kayo pag-ibig. Sumbo ka dumi, nakatiro. Pamahid po doy. Marami pa taon. Sige ha. Pinigdaw ko tapos. Mga mamalik na po. So to, limot yung Step, okay? 1, 2, 3, doon nga tayo. Go! Wow! Wow, nindot kayo magnaon day. Oy. Wow. At na tayo. Payo na chitikit-chitikit. Wala. Hindi ka nga malaki. Look! Ano siya mas na? Ay, Uy! bulag to as bye-bye. Mas may bay? Oh, Ano ito? Likod! Doy. Kaningitan mo, Korea. Uy! Ikaw man din ni Franco! Sabay ato! Ilom dia Franco si mong naong, oy, Francis, oy. Papa. Ano ka na din? Sino naman? Dapat lang isla, ilang kwinta daw. Uy, ako din barkada day. Bagong na daga. Ayaw, di ma. Hi. Ano ang dad mo? Easy. Happy. Happy. Mapagay sinipon. Mo ba? Dugin nagkailan ni Franco? Oh, tasaod na. Ayaw lagi daw na Franco, oy, pambugnoon ta mo ron. Ay, pag-istorya mo diya, oy. Uy. Virgin para birthday. Ikaw, tulit na ka? Uy, good. Kamu lagi ni siya. Ilog dia, eh. Tagay ta ba? Hindi mo laki lagi. Ah, magpalit mo kitang boy. Oh, ano? Pamalit mo kitang boy. Isna ka mo. Kami yung nagkuha. Kadang rakit ko. Nagbuo na palitan rin ko. Ay, punta niya. Inom daw. Inom. Isna ka mo dan. Sorry, bro, kalami ba pangulatan? Pangulatan. Inom lakol. Isog na kayo. Inom daw. Ay, na yan. Balik niya, ito daw na. Palit mo kitang rin ko. O palit sa kita, boy.
So, balik niya na mo. Isa na dali. Saan naman po mo ha? Uy, ko yun. Uyawang kumano. Mapusilan ko ang... Uy! Ikagalo sa din mo. Kaluod mo. Isnak, Dagday. Makitaan ka ba? Palaktal. Makita ka, ay takot pang Alas sais, Hindi mo ha? naman ganyan gablihan. Alas sais. Mamalik na to. sakto na, uy. Sige. Bye-bye. Bye. Alas 6 ha. Sige. Ikaw din, nakaingon na ng tanan. Sa alas 6, sigurado ito, di pa yung dyan. Diyan, hindi ko na tumitirahan. Ang gaw sa dito. Baby, ngayon, sige espada. Ano yun? Nga lagi, pagtira ako, pulatat. Pupulit po na. Wala na iba na dyan. Sabuha ka alam ni Bema, o ano yan ako. Ay, ha? Ala, kalma lang. Malangot na. Wais, balay. Sugon. Iko, mas pumuro. Ako pa. Wala eh. Laki na tigsoon. Taro lang. Makadawa to sa akin naman na. Snack. Kaon na. Saan mo kon? Isa mo. Kaya mo, gigotom ya mo. Dala yun. Ano mo sa tubig yun? Hindi mo Lagi. Muna sa tubig yun. Tayo mo sila ako hatag. Hindi mo kinalaki na ko Hindi ko rin ano magbubo na siya sinina. Oo. Laki naman. Snack. Kuha na yun. Oo. Wala na timi-timi mga liharan ka. Laki yung gaga. What? Okay na. Oy, salamat. Laki ha ko iso. Nakadawa tayo ito. Mana. Mana. Laki na ito. Oh, yan kaya ay pag-timi-timi. Kaon. Kaon. Mano, uy. Mano. Ano? Napo, kapag babae ako hatag ni matang ko. Napo ka babae ko na yatag. Ay, di ba? Ha? Na si Bas, na si DC. Ha? Tanan mga dansa sa email sa chicks ako hatag mo. Nanay. Ha? Kana Franco. Kaluod. Muna ganahan. Kami na yung Na chicks. Loyo. Franco, wala kayo. Wala mo gini mo. Si Franco nila ako. Oo, muna ganahan mo. Pakita ako na ko. Jitli, nga nung yun sa nung lalaki. Ay, sa ibaw na, pulo ka nun. Ayun, anong? ayaw na lang pangutana. Kita na bitaw ka. Unahan, bikingan. Una ko na, laki. Pakita agil may kay usa ta magbirera na. Kana. Pakita agil. Kita mi. Yung sa no pag laki. Wala kang kontento. Sama, iyogbo ka na. Subaga ko na. Baga. Gusto ko ni mo, ay bagwa laki, wala nila. Ayun na naman. Nakita namang ebidensya. Ang kwarta na lang ato ang kwarta. sabot. Ang sabot ba? Sabot. Kalawa sa kuano sa yung sa no pag laki. Ikaw sabi. Kita kami. Isingin yun. Sige. Daplin mo dito. Sige. Daplo na daw. Oh. Padayon. Be, gusto gimi makakita. Oh. Salig mo eh. Ditle. Muli akong gusto. Makakita mo, laki ka. Ano? Ano ka daw? Sidlo ka na ako. Ito dito. Dili dong ano makakita kita. Dos. Oo. Jamar. Sige. Okay. Oh. Diyan si Jomar. Hoy! Hawa naman. Okay. Girl, 1, 2, 3, go! To the left, to the right, to the Why mga klaro dito?